simrang hilin eh. Hi, good morning. Maagang buntag. Adong adlaw sa tibok kalibutan. Hanap ko sa tubangan. Salamat Lord. Salamat sa mga grasya. Kung di ay daw Lunes, sa 30 na. Nagkalangaka sa langsuman. Sa mga ni ikuan. Amang gusto isa kagawad nga ninyo nga pahimuon ko nung langsuman. Kaya ilasin yung tapon kay pamainit sa mga butante. Mo niyang suman haling ibuntagan din hag bilanggod, kamote o bulanghoy o pilit. Ibuntagan ko o pilasta sa suman. O anitanan ka buok. Kapit mo 200 ka buok. 50 ka, pag 50 o sa sinta ng bulanghoy, nabinta ng ang pilit. Nagbuhat po ko sa taga-suroy, di mo tinikontak sa kagawad, isang hatdan. Ano isa, at yung isang anak, at yung mahayag, tunong, ikipas niyo sa klase. Ang hanaman kay, kalwag yung daghanan niya, ninin manog, kuan. Pintra day ko ni pahatod. Saan na nilun. Mo ni. Aka ni. Mo ni bulanghoy. Kari marig pilit. Kaya gagmay ng mga sobra-sobra. Kani mo ni kamote. Kamote. Bulanghoy. Pilit. A few moments later. 12 beja ano 12 beja prami lagi mo dari day Lor ya dari ya walang danya ya Lor mo dito kanay bata taka video to Miss Esa dito taga senior mo. Mana ka? Dari? Hala, wala nagyaya. Pag-usa ko bebe. Ni Jude. A few moments later. Pularan. Ni muli, nakapuli ka masakay. Ato kagawas tayo, kinida ka ng dudan. Di, dali sa di naman. Ato kagawas, kinida ka ng dudan. Wapagali, wapagali. Kapahangin ko kainit. Oh. Areston. Netas bay. Dabay pista. Hamastir. Naghalimon mo na ba? Init. Bibo na ba ito kasang TV? Kita kas video? Video. Video naman kita. Pagka-video ke. Pagka-video ke dito mo sa speaker. Ako? Bantay mo ha. Kapilimero ka ng Areston. Pumali ka mo, kwantay? Di ka mo mga to? Ugman ako butar kayo man samok. Maras tayo butan. Pumali ka mo, butan ng Areston. Nari ka. Ugman alay ka samok. Panalita? So, tatabay ta. Asa ba dyan? Ato. Dan. Kanang katawa mo rin yung karabal siya di Hoy pa. Ano man bibiral doon? Nayaya. Nayaya gwapa. Nayaya gwapa na. Magyaya ni mo. Hello. Dali na. Saban mo sinahan diya ron. Nanayluha. Ako ni Yaya gwapa na. April lagi sa hilom lagi. Ya kuno ya. Ya. Kuya sa silong. Nalingon na. Among baby na. Na. Kailan kamot? Sakay tun. Sakay tonton.
Sakay ito dito. Hala. Hala. Ito lagi na nahili. Na nahili. Ngayon mo ni mo dagan. Ipit ko na. Ini. Gusto siya padagan dun. Ipit. Ngayon na kung sa kaya tayo sa kapoy na ko yun Ala, luwi si Manay. Luwi si Nanay. Ninggara man ito noon. Luwi si Nanay. Maestris. Nagbabay-babay yun. Siya isa din ay. Yung si kilos na ba sa ako ni Dito? Siya isa din ay. Hindi po malang nga isa. Kisa may pala. Kisa may nas. Kuhaan maridad. May... Nay, yung ba kada adlaw no, diha bagwaan sa isa pa. Sa pisimana, sa dua. Kisa. Ah. Okay ra ka. Ang ana mo butar. Dungan mereka butar. Mas Vicky magyaya. Nani palipad ka nas gamay pa. Hala, ako magyaya. Pwede ko gat ni. Si Kondi ay si Mads. Pwede? Pwede. Perahan lagi gapon. Perahan. Labod. Appendix. Ako ba ito gabantay? Kung hani ba di ay? Mapito na bigla ko, hanggang nabantay na Sampak ka di ha. Bukas na naman tagaglayan mo. Kisa may kuha ni mulain. Kana lagi aturan ta kung kadugo. Siya isa sa O lagi ta. gito na naman si Kondi. Perahan lagi. Si Kuya Kuha, Ay! si... Di ba si Gabriel Buto? Di mahurot Lagi. ng... Mato ka di mahurot ng mukha. Memory card. Ay, karoon pagaling ko. Ito ganyan. Oy, sa doy kaya sa ring ba sa nganda. Nawala sila yaya. Malang nawas na ka. Si Dalto, nagpangita po na. Na. Nagpangita mo sa yaya. Yaya, dami na mong yaya. Na, ngitang yaya. Ngita ka yaya be. Oh. Hala, nangantod na. Yaya ni mo amang dia di ay. Si Liana lang may magyaya. Niinom lang kasi sa. Dalton, walang yaya. Amang di mong yaya. Ma, lagi ko no. Hala. Hala, Liana Dindad. Dapat pati sa. Asa Ano? ni mong yaya? Nay. Ako, Nay. Di mong yaya wa naman bay dia. Kita kayo yaya. No, dito na. Hala, lagi niya talaga sa yaya. Hala. Hindi talaga ang yaya lagi. Dengar ka? Hindi nga, baskuin ni Dana. Itu dang yaya. Nah, Ha? itu dah. Yaya lagi ko no. Hala. Yaya. Hindi talaga tang yaya. Nanay lang, nanay. Kailan ba na sa word nga yaya? Lagi. Yaya kay Yaya. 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 Ano man na yaya dia? Iman. Gina. Napapaskuin ni Gimingaw. Ginahon ang Dalton. Ah, yaya. Yaya ay ko. Nakitang yaya. Yaya. Wandi ho. Nakitang yaya. Yaya. Nakitang yaya. Oh, yaya. Lagi no yaya. Pati sa rin ko kayo may tanda rin. Ano to? Dali doy. Yaya. Ole doy ta, ale ta. Ako na lang yaya be. Ako na buyag naman din ni program yan. Ginoo. Ah, nakitang ng yaya. Halaga dyan sa kamod. Nahoy, mga limot mo sa ha? Limot sa ha? Ano yaya? Yaya. Ako magyaya. Ako magyaya. Lah, ako magyaya. Lingaw-lingaw. Mungila lang din kita yaya. Ano ba ito sa nilas? Nawa ang sinilas. Hindi pa rin speakers. Hala. Mag-awat-awat naman si Zana. Plur, manil ganahan. Abat-abat sa dami dito. Katutang ribs nga dako. Lalaging butangan pagka ito mga liter-liter ba? Yung rubber. Ay pagpilit siya sa batan. Laga sa bakaw ni makaniwang na. Puwang naman na siya. Ulo ba'y puwang ano yun? Lugay na yung nagpuwang 5 months pa. Da. Ada, buhay na ikot. Makot Dalton. Bye-bye. Babay ko no. Bye. Babay ko no nanay. Bye-bye. Tatawa.
Na, hey, no. Gusto lukso. Maglukso-lukso. Ang nanay, magkapuliki na kay Wayaya. Ano ka nga play floor? Nga. Si Ali naman taguwat. Bulmang lula. Lula Evangeline, sangay. Itang mama promi kay Evangeline mo po to. Mung sangay Evangeline naman lula ni mo. Evangeline, correct. Nagsidok na. Dalton. Ano ginawa ko? Hindi na mag-usanan mo na anja. Hey, nakatawa, Bibi Dalton. Oh. Nakita mo na siyang yaya, no? Ay, di glass. Na, hala. Hala, nagara ah. Na. Nay. Yaya. How yaya? Siriana pa bantaza? Bante kang Dalton yan na? Saan niya? Di ka yaya? Oh, yaya? Yan na, nas Dalton. Oh, ikaw. Kasi diyo. Love you, Nailin. Nasa baka? Hala. Kalau luto pa man si Dawin na luto. Luto ka ba? Luto ba? Mapagasitan. Nailin. Balik. Makautas ang likod, mabe. Natuog na. Alam namin sa nato. Ano na ginisitan? Nasidan. Love you, Nailin. Kau lang suang napisitan. Nailin, love you, Nailin. Oh, lagi lah kau na pagkanan tiwas. Minuko. Kilig mo siya. Wala, limuha sa kang... Wala, limuha sa kang sudan. Hagkan ka. Nahagit na ya. Gara-gara kaya mo naman kita sa tanan. He. Doon na. Boom na. Ano? Maris. Yay. Hapat na sa puton sa bali bugman. Hala. Kita lagi sa tanan sa kay to ah. Ha? Boom sa boom. Haman be. Nuran. Kita na. Ay. Lah. Sedep. Lah. Wapay paniod to. Mapas mo din na. Suso. Magkigig din nas nanay. Biron. Ha? Mga bibiron. Itong baon, di namugan. Hindi na ko ito. So, duha na kaon. Bye-bye na. Bye-bye Dalton. Bye-bye Bi. Bye. Bye-bye. Hala. Bye-bye Dalton. Bye-bye. Da. Bye-bye. Bye-bye na. Si ano na yung bugal haron. Ito na. Bye-bye. Tambok pa ning hamdalan mo. Andang. Kasabot sa... Balag nga lang. Kasabot sa glaag sila. Sugot na dyan nga niyan. Basta kay kabaw nang nalakaw. Bye-bye, Inton. Tawagin sa motor. Ay! Ato na may tay. Nagkanda naman di ay. Hindi ka higa-higa. Higa-higa. Wala, mag-residence po kami kay